Arimen Production Center, mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputon. Palami style. Ibayon ko ikaw. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Dili na ko gusto magkita laki pag imunga nino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Arimen Production Center. What's the style? Hi guys! Ako si Lando, ginaingon. Buotan kang amigo. Mao nga nakonsensya ko sa nga ako nahimo. Mao ning nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ako mahimo mahikalimtan. Yawan lang tao eh. Abi na ko kinsa na da. Abi mo uyab ni mong di Oy, abi na ko guwa madayon og larga sa ilang probinsya. Nya saban, tay trabaho ron, inom tagabay. Tapos bahay ba? Sa kuya ba? Birthday mo rin sa iyong mama. Imo to mama. Bay, nako. Nga ta, inom ta dito. Iyay, lain na bagay kog makainom bay da. Kay mutok kara kong ganas sex bay. Niya wara ba din niya ako kuya bron bay sa on man. Iyay, murag ka kay kulotahon ko ni Sofia. Motokar, berbeda sa mo. Motokar lagi. Grabe sa ring imo ha. Mao gitokar gana nimo kana makainom ka? Motokar magyapon bisan dili ko makainom pero mas grabe gyud ko makainom ko. Murag gaga kong amigo. Tuskig kayo. Kinsa amigo ha? Jimmy. Jimmy, kinsa na Jimmy ha? Tangabot lang. Patugtog, bugubog, niya maro kayo. Abi na. Nyari lang ka, ha? Dili ko. Ako lang atos birthday. Wala problema. Kuan. Oo. Ay lang ko yung. Kuyog lang koy. Bawa lagi. Misa ko ilingar ron diri sa amo. Tana na. Ato to sa nag-birthday. Bay. Abi na ko kita-kita rin mga bisita. Ha? Doon na maligilain lagi oh. Mo all sa ko eh. Okay, sada, baso. Tagaan ta nagtrabaho. Sige. Tagayan ako. Okay. May trabaho ba? Bay. Inom na ako, ha? Ako. Inom na rin. Ako sa. Manakag-inar ka. Ako sa. All. All lagi. Mga silingan ko na rin, hibay. Silingan. Uban sa kauban trabaho sa mga uyab. Mo ba? Uy. Bay. Ya paingon din ang imong uyab bay. Naku, mong uyab. Siksi kayo imong uyab bay. Sige, nag-ana ba? Ha? Pero may, bida sa nimo. Ay, nag-istorya. Ako rin ba? Kada dito, tsaka ako na pero may sa mga. Ay. Seryoso ka ninyo nag-inom din nindo, ha? Gool kay Nis Bailando dahil kay tuwas probinsya yung uyab, kinipadong. Mao ba? Mao lagi. Larga. Kuni apa siya? Imo tatong dad-uno, lano. Oo, dadon niya ako. Hubog ko ni Kalitron. Pero, nagulang yun na niyagmayo dahil. Kay sige ko tukar yung gana six. Basta, kainom siya. Wasik pagawan. Uy, dadon. Saan ni dado yun sa baka? Sas! Ano si Uya, boy? Laina, mauwaw sa... Mausad pa yan niya ako ang gusto. Joke. Joke Ang rin. bitaw, Tingba na lang unya na, inig-abot ato niya. Tingob? Bitaw tingba lang ba Tingba na tukar bangkana ni mo da. Porbida basta makainom ka. Kaya na
Away mo tabangan do, ha? Ah, Ay, mura magpasul ka kuwag isda do, ay, kisi-kisi, oh. bida sa nimo. Bida. Aak ba yan nimo ba yun? Hala. No, bitaw. Oh, Ay. gitan pa sa ni Adila eh. Igata sa ni asawa. Iya ba niya? Igata, iya ba? Bagal kayo tubangan. Tanaw sa nimo, tutukan sa paitan. What to you, uy? Oh. Klaro, tuski kayo. Di yun makabagal og maayat ng sakuan. Ay, Sa. Kila kay kandadoy. Forbid. Ay, Eda sa istorya, ha? Ako, sangin lang ninyo doon. Eda, eh. Asa ba? Kuan, kining kuan day ba? Karasunod ba? Karong sun karong sunod buwan ba? Oh. birthday Birthday mo, papa, sa? Ay, bao mo ka. Pirmita dito, road sa mga. Unahan kita ni mo, ganiha magig ka ba? Ikaw lang istorya na rin, ikaw lang. Ay, istorya de, ha? O, lagi. Road sa mga. Unahan ko ni mo pirmi. Ay, bida. Kuan, sa sunod, kuan ba, sunod buwan. Nga naman. Birthday lagi sa kong papa. Birthday lagi. So, ato na sa dito, ha? Doon nagyapoy gamay nga hikay. Kini. Kaon niya, inom sa, ha? Ato dito, okay? Inom na sad, inom na sad. Inom sa dito. Sige, anto ko. Dadoon ko niya ko, kuya. Gusto ka? Sure. Ang sunod buwan, ha? Sure, na eh. dadon ka ni mo, doy. Ay. Gi adto ko. Ay. Kanus adan sa Ang teacher's gulo, birthday sinuya sa mong ba? papa. Ah, Ay, luyahan ako day. Alam Nakit nga, man ako hawak. Grabe man mo naka-third shock na ako. Tulo ka round mo na ko. Tiningog tong ako day kay bag-ugog kang naabot gikan sa biyahe. Da, mauna, luya ka laki. Ay day, sa sunod simana ba? Birthday sa akong papa day. Ato niya ta. Halado, wala pa ko sunod si Mana kay papuyugon ko sa akong ate sa Manila. Naku. Maabot pa niyang iyaan gikan sa Amerika. Oh? Kaadtuon mi sa Manila kay doon na siya ihatag namo nga dakong kantidad. Moadto ko sa Manila sa sunod si Mana. Mao ba? Ya, mo ato kag Manila, imo na sa di kong biyaan. Di ang imong uyab ugma sa akong birthday. Opa, pagtuon ko na siya sa iyang iyaan nga naabot giya sa Amerika, oy. May ihatag ko mga kwarta. Ay do, oy kanus aman mo mapakasal oy. Ha? Ba? Aron dili mo magsigig palayo nimo ng imong uyab oy. Kakuyaw kung makakita naglaing laki sa pagsigig biya, larga bisan asa. Oh, pa. Mauna, gwapa ba nas minya? Basig doon ay lalaki nga manguyab ug madapod na siya. Ay, di na mahitabo, oy. Salig kay kus kabuutan sa kong uyab, oy. Buutan kay na. Ug salig sa kay ko nga dako ning ako, ah. Magliso na sa pangitag pareha kadako ining ako, pa, oy. Ay, Lando! Mayong pagbuminaw sa Lex Pino. May tagdagan po bisita ron sila si Lando dong no, datoy. Mawudyo ko kung kita rin bisita. ay, buwaw tao. Buwaw ka? Ay, ay, si Yaw-Yaw. Suod ba yan natin sa Bailando? Di ba, sa tao nas pang-imbita na ito ba kayo? Imbitan po nato sa birthday sa imong mama, di ba? O, kasi tayo mong giingon do? Milar ka na sa Manila ang iyang uyab? Pero sige, makapunta na. Nasa di ay, wamang tila yung Eh, topic. sus, okay. Sige, laglarga yung uyab taon. Lando, gwapo itong hisgutan. Ay, Wamang pwede talingaw. Gwapo rabas Lando, no? Kuya ko, makakita naglaing babae ba? Ay, murag, di na may tapo. Okay, Sisiya. abi mo. Oy, in love ka na siya sa uyab. Kumain na sila sa sa nandin nila taon. Kung sa di na may tabo nga, doon na yun sa nilang magluoy, silang gugumawin. Mao ba? Oo. Sabag ko na itong lugaw. Diba? Ha? Chula sa tabi. Siya, uy, ga-drive ko, uy. Yan, sige lang. Wabi tayo kasugat, oh. Kita na kikumain sa sulsa, di ba? Kung di may tabo nga, kita taglay chula. Oh, Ay, tatanawa ra. Ay, so, itik nilabang. Bitaw, anak man ginaalab ko ta ka. Oh, get. Bisag, igo-igo ra nang gidakon sa towns imo ha. Pero love ta ka. Oh. Samot nagdako pa ng imo. Samot. Oh, dahil lang.
Ay. Wala na. Si Bay Dadoy ay. Wala na. Flat tire naman na Adila. Bitoy. Bay! Dadoy! Giyayungan niya ni Bill yung papa ni Mos bakanting kwarto. Wala na to. Bay Dadoy! Wala to. Abot na diri nga. Ay, kondisyon kaya siyang inom eh. Wala niya na nga ni Aka. Ngayang uyab. Maoy gyud. Nako ay. Ay. Tanawa. Barra ka gakos na nung kanako. Lifong ko gamay. Umutan ni mo eh. Ayan na lang pag-uli. Uy, higdan lang dali. Tupad sa imong uyab, uy. Dili ko ay. Ha? Matukara ba kung gana basta makainom ko. Ulo. Unya ang iyahaloyat kayo. Naku, mausad. Huwag man na. May pay mo uli. Ang niya ko, be. Ha? Hatid ko sa amo, be. Taksi lang ta. Sige na lang. Oo ba? Day Adila? Eh, Maalagi. Gamay ng kandadoy pero love na ko na siya. Ang nakabati lang anak niya kay tagsara ng muana na ako. Uy! Pero ako, ganahan siya ko anong butanga. Bala, naglaki ka nga akong gisultihan. Kay, wala ko mag-isip ni mong laing tao ay. Ako sa Day Adila, no? Mutok ka sa nung gana sex ay kung makainom, no? Ah? Ikaw pa lang nun ako uyab nga kung ikaw bagsakay ng taxi na doon ta din kang check-in tag mo tira, jer-jer rin ta. Sige. Ay. Check-in ba ta? Ayaw na ko ihatid sa bahay. Ha? Check-in na talando. Sa man? Sige. Wako sa akin niya. Sige. Taxi driver. Tsenga na niya. Gregorio. I-drop me og labing duol nga motel. Adla. Initan mo lawas nila. Lamig mo ka. May netabo ginamo sa uyab sa kong amigo. Guman sa netabo, wa na kong butagan ya dilay. Mura na ba noon siya og budot-dot ginako? Mura ba gusto bang magpausab pa? Pero wa na ko. Maikog ko sa kong amigo. Ako nalay milihay. Mga kasama ang kaagi ni Lando, dinining tulumanon. What's the style? Ako nalay ni kay style. Kini maong sugilanon gisuat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.